Mga isuon, sa kamoderno sa atuang panahon karon, wala gihapoy makatugkad sa misteryosong paagi sa pagmugna sa Ginoo sa kalibutan. Kay ang mga scientists mumugna og butang pinaagi sa laing butang. Pero ang Ginoo nagmugna sa kalibutan out of nothing by using His own words and power. Una nga, ang tanan muyukbo sa kabalaan, sa kagamhanan, o sa kamisteryoso sa Ginoo. O kabahin sa iyahang pagkabalaan, o sa iyahang pagkagamhanan, o sa iyahang mysterious ways and means, ang gospel karon nagpadayag kung unsa gayod kagamhanan ang atong Ginoo nga gipaila ni Hesukristo nga atong manunubos. Matod pa ni San Marcos, niabot na sila sa lanaw sa Hinisaret. O sa paggaid sa ilahang sakayan, na matikdan dayon sila sa mga tao, ug ang mga tao nagdagan pagbalita sa ilang isig kaingon nga si Jesus niabot na sa ilahang dapit. Ug nagdala sila og lain-laing mga masakiton nga ilahang gibutang daplin sa agianan ni Jesus, ug nagpakiluoy sila nga pahikapon bisan na lang sa sidsid sa bisti nga gisuot ni Jesus. Ug niabot sila sa tiyanggihan, pasabot merkado. Ug giayo gihapon ni Jesus ang lain-laing mga masakiton. So unsa man gyud ang punto nga gipasabot ni San Marcos nga angayan nato nga timan-an matag karon og unya sa atong pagpadayon pagpuyo niining kalibutan nga gimugna sa Ginoo. Tulo ka butang ang ipahinumdom o itudlo ni San Marcos pinaagi niini. Ang una, dili unta limitahan ang atong hunahuna nga ang Ginoo anaara sa simbahanan, anaara sa prayer room, or anaara sa ato ang sulod sa balay nga altar. Kay sumala pa sa Ibanghilyo karon, bisan diha sa merkado nakahimo si Jesus pag-ayo sa mga masakiton, kay iyang buot ipasabot, though that place is just ordinary, but remember, God created the place, and so it is sacred. Naadi ay gitawag og sacramentality of the place. Ang kabalaan sa tanang mga lugar. Ug tungod niini, dili unta kita mahikalimot nga God is everywhere. Bisan asa naay Ginoo. O kay bisan asa naa may Ginoo, dili gyud ta makaako sa pagbuhat og daotan, because God is everywhere. Ikaduha, nga buot niyang ipasabot, ang mga masakiton mihangyo, kay dili man gyud sila makahikap sa lawas ni Jesus, bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti. Ang tassel, alang sa mga Hudiyo, mao na siya'y isumpay sa ilahang cloth, aron gamiton sa pag-ampo, symbol of sacredness. So ang sidsid sa bisti ni Jesus is balaan, kay balaan man po siya. Ug tungod niini, pasabton ta, everything that attached to Jesus is holy. Nga sa ato pa, sacredness of all things inside of the church. Mao na nga, naamay gitawag og profane and mundane. Pero naapoy gitawag og sacred.
tanan gani nga mga butang nga gamiton nas pag-ampo, balaan na siya. May ingon ani nga pudyum nga ibutang diha sa mga social hall, may ingon ani nga pudyum ibutang diha sa entablado, pero kanang maong pudyum is just ordinary. Pero kung kini gamito na in breaking the words of God, it is considered sacred. Kanang mga benses nga inyong gilingkuran, kung gibutang pa na dito sa plaza, ordinary ra na. Pero kay dinhi naman sa simbahan, it is considered sacred. Muna nga dili ta kahimo kayaga-yaga sa mga butang nga gigamit for sacred purposes, because all things are used for sacred purposes are already sacred. Mao na ang gipasabot, sacredness or sacramentality of the things. Sunod nga itudlo ni Jesus sumala sa Ebanghelyo karon. Ang mga tao diha sa dalan naglinya bisan asa padulong si Jesus, ug nihangyo sila nga pahikapon lagi. Pero wala man mo ingon si Jesus, time pa, dili ni siya proper because we are in the midst of nature. Adto ta sa usa ka lugar nga gitawag og templo, adto na nato ayuhon ang inyong mga masakiton. Pwede man ginaingnon ni Jesus, pero diha taliwala sa kalikupan, sa nature, giayo ni Jesus. And this will remind us about the prayer of Saint Francis of Assisi. The prayer of nature. Kakana di ay nature is created by God. Associated na sa Ginoo. Kay bisan kung unsaon niyo pagsabot, kung mangutana ka, diin manigikan ang tanom, sa liso. Diin gikan ang liso, sa tanom. Diin gikan ang tanom sa liso. Wa may katapusan ang imuhang pangutana og tubag, pero kung moingon ka, ambi, kinsa may nagbuhat sa liso, ang Ginoo, diha di ang dapita masabtan nato nga ang nature is also sacred. Muna nga ang tanang nagpalibot nato will remind us nga there is one source of this, and according to the first reading, God, because God created the universe. Manindog palihon. Magampo kita samahan nga mibuot nga ang tanang tao mamaayo. Dili niya isalikway sila nga muana kaniya diha sa ilang panginahanglan, busa masaligon kitang muingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo.